Lalaki nga manghimuay og peking NBI clearance ug uban pang mga dokumento sa Mandawi City nadakpan. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. Kuha sa surveillance camera sa NBI Mandawi ang pag-abot sa mga undercover agent nga nagpakaron ingnon nga seaman. Pagkataod-taod, miabot ang target. Pagduol sa mga operatiba, bit-bit pa sa suspect ang kwarta nga gibayad sa iyaha maong dali siyang gidakop. Matud sa NBI, ang modus sa suspect mubuhat og peke nga mga government ID og dokumento lakip na ang NBI clearance. Ito ay isang insulto sa aming institusyon, no, sa NBI na napabaliwala yung essence ng NBI clearance namin. Nakuha gikan sa suspect ang peke nga government ID og NBI clearance nga iyang igbabaligya. Ito ay posibleng gamitin sa mga scam, no? Sa ngayon, alam naman natin na ang daming mga kumakalat na mga paglilinlang, no? Especially concerning economic crimes. So ito ang isa sa contribution ng NBI na ma-prevent ang pag-propagate itong mga klaseng kalokohan. Padayon pa nga gikuhaan sa iyang habig ang suspect nga gitanggong sa NBI Mandawi. Nico Sereno, Balitang Bisdak.